Mayong hapon gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Mihinay na ngadto sa low pressure area ang tropical depression apan misaka sa 44 ang patay tungod sa agaton. Giawhag sa Malacañang ang mga Pilipino nga mosalmot sa National Day of Prayer and Solidarity karong adlaw. Posibleng mosangput sa pagsaka sa influenza cases sa Baguio City ang sobrang kabugnaw sa panahon. Ug nagmalampuso ng kasaulugan sa Sinulog Festival sa Sugbo kagahapon. Mihinay na ngadto sa low pressure area ang tropical depression agaton. Atong sayron ang nahimutangan karon niini pinaagi ni Pat Fernandez. Pat? Medyo matod sa pag-asa, usa na lang ka low pressure area ang tropical depression agaton. Busa, wala na storm signal sa tanang dapit. Sigon sa pag-asa, ana-ana ang low pressure area 400 kilometers east-southeast sa Davao City o sa 455 kilometers east sa General Santos City. Tungod sab sa low pressure area, kasarangan ngadto sa kusog nga pag-ulan ug thunderstorms ang masinati sa Northern Mindanao, Caraga ug Davao Region. Base sa Metro Weatherscape, makita nga grabe ang pag-ulan sa Visayas ug sa Mindanao. Sa Visayas, ulanon ang Borongan ug dunay taligsik sa Tumaguete ug Tagbilaran. Ulanon sab nga dunay thunderstorms sa Iloilo, Tacloban ug sa Metro Cebu. Ug sa Mindanao, ulanon ang Cotabato ug Butuan ug dunay thunderstorms sa General Santos City, Cagayan de Oro, Zamboanga ug sa Metro Davao. Mao kato ang latest sa dagan sa panahon, Visayas ug Mindanao pag-ambing kanunay. Balikan nimo, Menchu. Daghang salamat, Pat Fernandez. Gitala sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga 40 ka tawo na ang namatay tungod sa tropical depression agaton. Apan dunay dugang tulo nga natala sa Northern Mindanao ug usa sa Surigao del Sur. Matod sa NDRRMC, 65 ang samdan samtang 6 ang missing tungod sa tropical depression. Sobra 153,000 sa pamilya sa mga rehiyon 10, 11, Caraga ug ARMM na ang apektado. Mimugna ang tropical depression agaton og sobra 300 million pesos nga danyos, sobra 200 million pesos sa agriculture og sobra 125 million pesos sa infrastructure, lakip ang 59 kadalan og 24 kataytayan nga dili maagian tungod sa kadaot. Gilibgas na sab ang public storm warning signal number 1 sa pipila ka mga lugar sa Mindanao, humanahimong low pressure area na lang ang tropical depression agaton. Laing tulo ka tawo namatay sa Northern Mindanao taliwala sa tropical depression agaton. Samtang laing biktima gitaho nga namatay sa Surigao del Sur, hinungdan nga moabot na sa 44 ang namatay sukad sa agaton nga nahimo na lang karong low pressure area. Si Cheng Ordonez sa detalye. Cheng? Menchu, ang dugang tulo ka biktima nga namatay dinhi sa Northern Mindanao wala pa na-appeal sa lista sa National Disaster Risk Reduction Management Council hangtod kaganinang buntag. Ang Philippine Information Agency, Surigao del Sur, gitausab na miingon na laing patay nakita sa lungsod sa San Miguel sa Lalawigan. Busa ang tanang namatay sukad pagigo sa low pressure area hangtod na himong tropical depression agaton ug karon nibalik na pud pagka LPA miabot na sa 44. Ang PDRRMC sa Misamis Oriental mitaho nga duha sa namatay na tumbahan sa lubi didto sa barangay Kasulog sa lungsod sa Salay alas 6 kaganinang buntag. Gilas ni Provincial Administrator John Pacamalan ang mga biktima nga sakop sa pamilyang Bustamante. Gitaho usab sa PDRRMC ang pagkamatay sa usa ka lalaki kinsa nalumos haduol sa pantalan sa Hingoog City. Gibutyag sab ni Pacamalan nga adunay unconfirmed report sa laing biktima nga nalumos dito sa lungsod sa Balingasag samtang mitabok sa sapa. Laing bata gitaw nga nahulog sa Taguluan River sa miaging semana pabilin pausab nga missing. Nabanlas sab sa dagkong balud ang 7 ka balay sa coastal area sa Barangay 19. Sa lungsod sa Magsaysay, naglisod pag-abot sa dapit ang rescue team na nagdala og pagkaon ngadto sa Barangay Tama human kini ma-isolate tungod kay dili kaagian ang sapa. Dili menos 118 ka pamilya ug 40 ka sundalo na tanggong karon sa dapit og peligrong magutman. Gikan sa 20-meter dimension, ang sapa sa Barangay Tama miawas ngadto sa 80 meters.
Sa Cagayan de Oro City, gibahaan ang kadalanan og dunay gitawong landslides ug nakaabot na sa code orange ang dakbayan mao labing taas nga naabot na alarm level. Suspendido ang klase sa Dibuc Lalawigan sa Misamis Oriental. 16 ka flights din sa dakbayan ang na-cancelled na karong adlaw. Mencho. Daghang salamat, Cheng Ordonez, reporting gikan Cagayan de Oro City. Gi-cancel ang pipila ka flights gikan Manila padulong sa nagkalain-laing bahin sa Mindanao tungod sa Tropical Depression Agaton. Mi-cancel ang PAL Express, Cebu Pacific ug Air Asia Zest sa ilang flights gikan og padulong Cagayan de Oro. Gi-cancel sab sa Cebu Pacific ang ilang flights gikan og padulong Butuan City. Sa Southern Mindanao, walay klase ang kasagaran sa mga eskwelahan karong adlaw human gisuspenso tungod sa Tropical Depression Agaton. Samtang wala sabtugti ang biyahe sa mga barko. Si Ben Teshorna sa detalye. Ben? Mencho, gideklara kagahapon sa mga local government units sa mga probinsya sa Davao Oriental, Davao del Norte, Compostela Valley, Davao del Sur ug Davao Occidental ang suspensyon sa klase sa ilang tagsa kalalawigan. Sa Davao Oriental ug Compostela Valley, walay klase ang tanang levels, samtang sa Davao del Sur ug Davao Occidental, preschool levels lang ang gisuspenso. Dihi sa dakpen sa Davao ug Davao del Norte, walay klase sa preschool, elementary ug high school levels. Kagahapon sa Hudto, gipugna na sa Philippine Coast Guard ang tanang biyahe sa barko ug bangka sa Santa Ana Wharf sa Davao City padulong ngadto sa Talikod, Kaputian Island sa Garden City of Samal. Hinoon gitugtan ang biyahe sa kilometer 11 sa Davao ngadto sa Villa Rica Pier sa Babac, Samal, lakip na mga barges. Apan niya ng alas 6 kagabi wala na gitugtan nga mobiyahe. Tanang LGU sa reyon giabiso na sa pag-abot sa Tropical Depression Agaton sa Dapit. Di paabot nga muigo sa yuta si Agaton ugma o sunod adlaw sa Davao del Sur area. Ug sa latest update, karong Hudto lang, gilift na sa Coast Guard ang suspension sa pagbiyahe sa tanang gagmayng lansa padulong sa Talikod ug Kaputian sa Samal. Kini human matud pa mihinay na si Agaton ug mibalik na sa pagka-LPA. Medyo. Daghang salamat, Ben Teshorna, reporting gikan Davao City. May suspenso sab ang pipila ka mga tulunghaan o government offices sa Caraga tungod sa Tropical Depression Agaton. Gi-cancel ang klase sa tanang levels og trabaho sa government offices karon sa tibuok probinsya sa Dinagat Islands, lakip ang Butuan City nga mideklara sab og cancellation sa trabaho sa private offices. Wala say klase sa tanang levels sa tibuok probinsya sa Agusan del Norte o pipila ka mga lugar sa Surigao del Sur sama sa Tandag City, mga lungsod sa Bayabas, Cantilan, Madrid, Lanuza ug Lingig. Gibutang ubos sa state of calamity ang mga probinsya sa Agusan del Norte ug Surigao del Norte tungod sa Tropical Depression Agaton nga nahimo na lang low pressure area karon. Matod sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, ana-ana ubos sa state of calamity ang probinsya sa Lanao del Norte ug ang Iligan City sa Region 10. 11 ka mga lugar sa Region 11 ang gibutang na sab ubos sa state of calamity. Lakip niini ang Tagum City ug ang mga lungsod sa Kapalong, Carmen, Asuncion, New Corelia sa Davao del Norte. Sa Davao Oriental, ana-ana sa state of calamity ang mga lungsod sa Tarragona, Manay, Caraga, Baganga, Katiil ug Boston. Ug napulo ka lugar sa Caraga Region ang ana-ana sa state of calamity sama sa tibuok probinsya sa Agusan del Norte ug ang Butuan City, mga lungsod sa Bunawan ug Sibagat sa Agusan del Sur, mga lungsod sa Liang, Tago, San Miguel ug Bislig sa Surigao del Sur ug ang tibuok probinsya sa Surigao del Norte. Humanahimo na lang nga low pressure area ang Tropical Depression Agaton atong sayron karon gikan sa Pag-asa Davao Station ang kasamtangang kahimtang sa Davao Region. Atong ikauban sa linya si Mr. Ben Rosales, ang weather observer sa Pag-asa sa Davao. Maayong hapon kanimo, Sir Rosales. Maayong hapon sa desenya. Sir, kumusta na ang panahon diha karon sa Davao Region? Diri sa to karon sa Davao Region na cloudy gyapon ta, do lang gyapon tayo mga baga gyapon nga atong panganod nga posible kay gyapon nga makahatag na to mga pag-ulan. Sir, doon na ba unsay latest position di ay niining LPA, sir? Ang LPA karon ang latest position as of 10 AM gaganina naani sa 400 kilometers east southeast sa Davao City.
or at 455 kilometers east of General Santos City. Sir, medyo napansin namo no nga murag hinay man ang lihok ni ining LPA pagawas sa nasod. Unsa kay mga factors nga responsable para niini? Ang atong karong panahon bugnaw kay ta ang naamo ko tay mga high pressure deribal na sa ibabaw sa Luzon. Wala nga atong bagyo natong agaton dili gud siya kasaka, ni dive gud siya pa mangita gud siya og atong iyang agianan nga inay baba po ang pressure. Okay, so doon na ba mo ibana-bana sir kung kanus-a mawala ning LPA? Sa pagkakaroon wala pa kay kining LPA karon na pa mo ni sa dagat. Posible po na siya dako po na siya posibilidad nga mubalik o develop. Oh, okay. So, again, naapa ni siya possibility nga mukusog na sabang LPA ug ma-upgrade na po ang iyang status as tropical depression, sir. Dako ang posibilidad na kay naa siya sa dagat dagan na makakuha na po siya og strength niya. So, padayon gihapon ang pag-ulan dinha sa mga regions nga apektado karon? Sa pagkakaroon padayon gyapon labi na dapit sa North Mindanao, Kumbal, sa Oriental, naagya po yung mga pagulan. Okay, so sir, doon na bagyapon tayo mga pahimagno sa mga residente sa low-lying areas bahin sa mga posibleng pagbaha o landslide? Dako gyapon kay posibilidad nga mga pagbaha mo ng mga residente na to, mga binantayon yung tagnolay kay napamagandahapon ng atong low pressure sa gula na tayo bagyo pero nagyapon na itong low pressure nga makahatag yapon na itong mga pagulan. Labi naging itong mga lugar nga prone sa landslide, pila nakadlaw na sigig ulan, mas humok na yung tao, mas dako na po ang chance nga magka-landslide kini. So ang inyuhang advice is ayaw lang sa uli sa inyuhang mga areas kung gipa-evacuate na mo in the first place. No, sir? Ang ang disaster management na mag-advise na sila kay sila may nasa area, sila may mas nasayod kung angay na bang mubalik dito. Okay, sir. So, daghang salamat, Ben Rosales, sir, sa imong pagtubag sa among tawag karon. Mr. Ben Rosales sa Pag-asa, Davao. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, posibleng musaka ang influenza cases sa Baguio City tungod sa sobrang kabugnaw sa panahon. At ang iyang detalye sa among pagbalik. Giawhag sa Malacañang ang mga Pilipino nga mosalmot sa National Day of Prayer and Solidarity karong hapon nga ginganlag One Nation in Prayer. Kini aron hinumdumon ang mga nakalas nga kinabuhi atol sa mga kagubot ug katalagman nga nahitabo sa nasod ni adtong miaging tuig sama sa Zamboanga Siege, linog ug bagyo sa Kabisayan ug Mindanao. Panguluhan ni Presidente Aquino ang pag-ampo karong alas 5 sa hapon sa Malacañang. Matod ni Communications Operations Secretary Sunny Coloma, ang National Day of Prayer usa ka higayon nga mapasalamatan ang Ginoo sa iyang gihatag sa mga Pilipino nga kusog ug abilidad nga makabarog pagbalik human sa mga kagubot ug katalagman. Kinisab ang higayon nga makapangayo ang mga Pilipino og giya gikan sa kahitasan nga makatindog human sa mga pagsulay. Duyugan si Aquino sa gipaabot nga 8 kagatos ka mga representatives ug leaders sa nagkalain-laing relihiyon sa nasod ug mga komunidad nga naigo sa mga katalagman. Namiligro ang panglawas sa mga mulupyo sa Baguio City samtang misamot katugnaw karon ang dakbayan nunot sa pag-us-os sa temperatura ngadto sa 12 karong tuiga. Dili mo menos 18 ka kaso sa influenza-like diseases ang mataho sa usa ka ospital sa Baguio City matag adlaw. Si Jun Tariman sa report. Na-record sa Pag-asa netong Domingo ang 8.1 degrees Celsius nga mo'y labing ubos karong tuiga ug mas ubos sab sa na-record sa miaging tuig. Karong adlaw na-record ang 8.4 degrees Celsius nga mao na sab ang ikaduhang labing ubos karong tuiga. Matod ni weather specialist Wilson Lucando, sa miaging tuig analang sa 9.8 degrees Celsius ang labing ubos nga temperatura. Sa mga nanlabayng tuig, labing ubos mao ang 7.5 degrees Celsius niadtong January 15, 2009. Apan ang labing bugnaw nga temperature sa Baguio mao ang 6.3 degrees Celsius niadtong January 18, 1961. Gituhan sa Pag-asa nga posibleng moabot sa 6 degrees Celsius ang temperatura sa Benguet tungod kay mas taas kini kaysa Baguio City, gumikan sa padayong paghuyop sa northeast monsoon kun hanging amihan nga magdala sa bugnaw nga Siberian winds. Sa bandang hapon, yan pababa ang temperature hanggang sa madaling araw.
Apan ang kabugnaw sa panahon nakapabalaka sa Department of Health tungod kay mopadaghan kini sa influenza-like diseases. Gani sa Baguio General Hospital and Medical Center lang, adunay dili menos sa 18 ka kaso sa influenza-like nga sakit mataho matag adlaw. Matud ni DOH Cordillera Regional Director Amelita Pangilinan, kinahanglan dili maggawas-gawas ang katawhan kung dili gikinahanglan aron magpabiling init ang lawas niini. Ang kabugnaw mopahuyang sa immune system sa lawas ug mao'y sinugdanan sa ubo ug sipon. We keep ourselves warm. Ilabas lahat yung mga thick jackets ninyo. Cover your mga neck, yung head with the bonnet and muffler and even socks, no? Para yung iba kasi talagang very low yung threshold nila sa pool, talagang giginawin yan, manginginig yan. Labing apektado sa kabugnaw sa panahon mo ang mga bata ug idaran. Sukad pa niya itong December, aduna nay gamay pagsaka sa influenza-like illnesses sa Abra, Apayao, Baguio City ug Mountain Province. Sagad sa nataptan sa sakit, nagpangidaron gikan sa usa ngadto sa 4 anyos, samtang makatabang ang influenza vaccination sa pagsumpo sa sakit. Apan matod sa mga health officials, ang labing padagang sa sakit mao ang healthy lifestyle. June Tariman, Solar News. Aniyan ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, gihulagway ni Cebu City Mayor Michael Rama nga malipayon ang pagsaulog sa Sinulog Festival kagahapon. Sa Sunstar Super Balita, gideklara ni Cebu City Mayor Michael Rama nga dunay klase ang mga tunghaan sa syudad karon adlaw. Og sa Cebu Daily News, nagpabilin nga champion sa Sinulog Festival ang Lumad Basakanon sa Free Interpretation category ug ang Kulturang Placernon sa Sinulog-based category. Mas menos ang mga tao kinsa mitambong sa Sinulog Parade sa Sugbo kagahapon itandi sa miaging tuig. Bana-bana sa kapulisan, miabot lang sa 3.5 million ang mga tao. Si Twini Malinaw sa detalye. Twini? Menchu, matud ni Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Nole Romana, anaalang sa 3.5 million ang mga misaksi sa Sinulog Parade kagahapon. Mas menos kini sa crowd sa miaging tuig na miabot sa 4 million. Sama sa miaging mga tuig, anaagihapon ang mga Manila-based celebrities sakay sa mga floats o higyawan sa katawhan. Huwag gihapon kalikayi ang commotion o paghuot sa higayon nga manghatag og goodies o freebies ang mga celebrities. Aduna gihapon mga gitahong petty crime sama sa pickpocketing, robbery ug uban pa. Hinuon matud sa kapulisan, sa pinadipbukan malinawon ang parada samtang walay mga dagkong problema nga nasugatan. Sukad January 9 hangtod kagahapon, na-record sa kapulisan ang 123 crimes. Nakadispatch ang PNP og 2,150 personnel kagahapon, lakip na ang pwersa gikan sa Police Regional Office. Usa sa contingent kagahapon, ang Azami Japanese KTV kinsa gi-disqualify tungod 30 ra ka buok ang mga dancers samtang ang required number sa matag contingent kinahanglan na sa 60 ngadto sa 100 dancers. Diha sa ang mga opisyales sa Cebu City Sports Center Grandstand din gihimo ang finale sa mga contingents. Sa fluvial procession ni adtong Sabado, wala kalikayi ang pagpalupad sa mga balloons bisan sa ban nga gipatuman sa Philippine Coast Guard. Sagad sa mga balloons gipalupad gikan sa mga nananaw nga nagpatong sa karaang Mandawi Mactan Beach atol sa fluvial procession. Ang pagpalupad sa balloons batasan na sa mga piboto tungod sa pagtuo nga makapalipay kini sa batang si Senyor Santo Niño. Mitadlas ang galyon nga nagdala sa imahe sa Senyor Santo Niño sa 6 nautical mile na gilayon sa Mactan Channel gikan sa One Wharf sa Mandawi City hangtod sa Pier 1 sa Cebu City. Matud sa Coast Guard, yapila ng fluvial procession sa 130 ka fishing boats, motorbangkas ug ubang vessels. Sa solemn procession ni adtong Sabado sa hapon, niabot sa 3.2 million kadiboto ang nibaktas sa 5 kilometer nga ruta libot sa kadalanan sa Cebu City. Matud ni Superintendent Romana, mas daghan kini kaysa miaging tuig nga naalang sa 2.7 million. Human sa kapistahan, daghang basura gisudan paglimpyo sa city government sukad gaganinang kadlawon. Menchu. Daghang salamat. Twini Malinaw reporting gikan Cebu City. Sa pag-abot sa pagtuong Katoliko sa nasod, giubanan kini sa paghatag og gasa sa Santo Niño sa nasod. Atong subayon ang kasaysayan sa debosyon o kasaulugan sa Santo Niño sa nasod sa report ni Luigi Flores. Ang imahen sa Senyor Santo Niño gidala ni Ferdinand Magellan sa iyang pag-abot sa Sugbo gikan sa Espanya niadtong 1521.
Kinigigasa ni Magellan ngadto ni Haring Humabon ug ni Rayna Humamay sa Sugbo atol sa unang bunyag. Nakaplagan kini pagbalik ni Juan Camus sa usa ka balay nga naugdaw sa syudad sa Sugbo. Gitunol ni Camus ngadto sa konkistador nga si Miguel Lopez de Legazpi ni atong April 1565. Sukad 1566, giprosesyon na kini o gihimo na ang tinuig nga Fiesta Señor. Niadtong 1980 gisugdan sab ang tinuig nga Sinulog Festival sa Cebu City Government. Gitutukan niini ang makasaysayanon nga sayaw sa sinulog subay sa sulog sa tubig sa sapa. Matag vespera sa Fiesta Señor, ipahigayon ang fluvial procession sa Mactan Channel sa buntag. Pagkahapon ni ana, minilyon ka deboto ang mukuyog sa foot procession subay sa kadalanan sa Sugbo. Kapin sa 30 ka dancing contingents ang misalmo sa Sinulog Grand Parade karong tuiga. Sagad kanila mibase sa ilang mga sayaw sa mga trahedya sa miaging tuig. Dili sa mawa ang mga float, puppeteer, higante sa nagkalain-laing kumpanya o organizations. Ug dili lang ang Sugbo mo'y nagsaulog sa fiesta sa Señor Santo Niño. Libuan sab ka mga tao ang mitambong sa kalingawan ug debosyon sa nagkalain-laing dapit. Sa Kalibo Aklan, libuan ang mitambong sa Ati-Atihan Festival. Bisalmo sila sa street dancing aron pasidunggan ang Santo Niño. Sa kauluhan na sentro ang kasaulugan sa Santo Niño sa Tondo, diin nagmisa si Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle kagahapon sa buntag sa dili pa ang kasaulugan. Luigi Flores, Solar News. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, gibutyag sa Eastern Mindanao Command nga kapin sa 200 ka barangay ang apektado sa bagyong Agaton. Sa Bandera Mindanao, gihagit ni Manny Pacquiao si Floyd Mayweather Jr. og away alang sa charity sa tibuok kalibutan. Ani asab ang front pages sa Mindanao Daily sa nagkalain-laing bahin sa Mindanao. Sa Northern Mindanao, gimando ang preemptive evacuation sa Cagayan de Oro City tungod sa bagyong Agaton. Sa Western Mindanao, gibantayan pa sa militar ang mga miyembro sa MNLF nga pabilin pang gawasnon. Sa Caraga, nahulga sa landslides ang poblasyon sa San Francisco, Agusan del Sur tungod sa liki sa Mount Diwata. Ug sa Davao, misayaw ang mga babae sa Davao City isip protesta batok sa pagsaka sa contribution sa SSS. Muhimo na ang Commission on Human Rights og fact-finding investigation ug legal review ngadto kang Davao City Mayor Rodrigo Duterte kabahin sa bahad niini nga pamatsyon ang mga mapamatud-ang rice smugglers. Kini pinaagi sa sulat nga gipadala ni CHR Chief Eta Rosales ngadto kang Duterte. Matod ni Rosales, buot mahibaw-an sa ahensya kung maimpluwensyahan ba ni Duterte ang lihok sa kapulisan sa Dakbayan. Gisaway sa CHR si Duterte, human ni inigibutyag nga patsyon ang mga mapamatud-ang rice smugglers. Matod sa CHR, unethical kini alang sa usa ka opisyal sa gobyerno. Apan, gibaliwala kini ni Duterte ug miingong andam siya mupapriso alang sa katungod sa mga mag-uuma. Sa Pagadian City, gipasalamatan ang kapulisan tungod sa malinawong pagsaulog sa Pasalamat Festival sa Dakbayan. Gitapos ang kasaulugan sa Fiesta Celebration kagahapon. Si Jong Kajon sa detalye. Jong? Mencho, walay daw tang pakitabo sukad gisugdan ang Pasalamat Festival niadtong Lunes sa naging simana. Matod sa Steering Committee Chairperson, Vice Mayor Divina Grisio, malampuson ug malinawon ang tanang activities ilabi na sa street dance o fluvial parade. Gipasalamatan ni Pagadian City Chief Police Superintendent Glenn Dulawan ang publiko sa pagsabot o pagbulig sa ilang gipatumang security measures. Lakip na ang dili pagdala o backpack atol sa mga kalihukan. Gipalingon sa puwersa sa kapulisan pinagi o gipalingon ang puwersa sa kapulisan pinagi sa mga soldados gikan sa 53rd Infantry Battalion sa mibutang og random checkpoints sa mga entry o exit road sa National Highway. Ang misa, fluvial procession o ubang kalihukan sa religious activities sa Katoliko ni dapat kinigdaghang deboto sa imahen Senyor Santo Niño nga mausab ang patron sa Pagadian City. Mencho? Daghang salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City. Kung buot ninyo matanaw pag-usab ang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahin sabang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph.
Ug mo kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon, ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.